Tungod sa panibagbinos sa mga nagpabakuna sa Lapu-Lapu City, Local Vaccination Operation Center nagtinguha sa paghatag og discount sa mga groceries sa mga bakunado na. Samta mga barangay officials gitahasan pagkonbinser sa ilang mga konstituente nga magpagbakuna. Si Luan Mirondina adunay live report. May Yes, Bob, human bakwia sa mayor ang paghimong rekisito sa mga vaccine cards aron makasulod sa mga supermarkets ug mall sa Lapu-Lapu City, gitinguha karon sa Local Vaccination Operation Center nga mahatagan og discounts kadto mga bakunado ngadto sa mga supermarkets o grocery stores. Sa virtual meeting sa mga kapitan sa nagkadayang mga barangay sa dakbayan sa Lapu-Lapu uban ang kadagkuan sa Local Vaccination Operation Center o DILG, gituki ang mga pamaagi aron subling madasig ang mga tao nga magpabakuna. Base sa data sa Local Vaccination Operation Center, duha lang sa 30 ka mga barangay sa Lapu-Lapu City ang nakakabot og sobra sa 50% sa ilang mga konstituente ang nabakunahan. Ang poblasyon nakakuha og 89.87% sa mga konstituente niini nga may first dose na sa bakuna, samtang 63.14% na ang nakakumpleto sa duha ka dose. Ang Barangay Paho nakakabot og 71.89% sa naka-first dose nga mga residente ug may 52.21% na ang nakakumpleto sa duha ka dose. Ang Barangay Basak nga mo'y nag-unang barangay nga may labing daghang kaso sa COVID-19, may 48.13% lang sa naka-first dose, samtang 29.47% ang naka-second dose. Naami target 70% sa among barangay niya ug kwaon na mo 70%. Nagkinahanglan ko og mga kuan kataw 40,000 kataw vaccination. Subay niini, gihatagan og kota ang mga kapitan sa gidaghanon sa ilang mga konstituente nga mabakunahan. Hangyo to sa mga opisyal nga mukunta ta kada barangay no or kada opisyal og at least 10 to 15 ka mga tao everyday nga madaan nila sa vaccination site. Sa pagkakaroon, may 142,506 na ka mga upunganon ang nakadawat sa first dose, samtang 94,093 ang nakakumpleto sa duha ka dose. Gitinguha sa dakbayan nga mabakunahan ang kapin sa 300,000 ka mga upunganon hangtod sa katapusan sa buwan sa Nobyembre aron makabot ang herd immunity. So let's not sugarcoat it kay ubos magin ang mga first dose. So musaffer man na to ang numbers o muubos imong ang mga nag-first dose, musaffer na in the next coming week. So, kinahanglan you bring in more people to the vaccination site. Babhayan sunod simana makigtigom ang kadagkuan sa Local Vaccination Operation Center sa mga nanag-iya sa mga supermarkets o grocery stores aron mahatagan og discount ang mga bakunado bisan kun first dose pa lang. Bob? Daghang salamat Luan Mirondina sa imong live report.